Testament, ablihin yung Bible sa Deuteronomy 31 verse 6. Akong basahon siguro ng entire passage para tanan lagi ba niya katulang siya akong puniton para makabasa mo sa ginitabo, no? Yan na siya ang 31 1 to ko na akong basahon na 1 to 8 raman siya basahon, pero usa ra ka verse akong puniton. Ingon siya, then Moses went out and spoke these words to all Israel. I am now 120 years old and no longer able to lead you. The Lord has said to me, you shall not cross the Jordan. The Lord your God himself will cross over ahead of you. He will destroy these nations before you, and you will take possession of their land. Joshua also will cross over ahead of you, as the Lord said, and the Lord will do to them what he did to Sihon and Og, the kings of the Amorites, whom he destroyed along with their lands. The Lord will deliver them to you, and you must do to them all that I have commanded you. Be strong and courageous. Do not be afraid or terrified because of them, for the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you. Then Moses summoned Joshua and said to him, in the presence of all Israel, be strong and courageous, for you must go with these people into the land that the Lord swore to their forefathers to give them, and you must divide it among them as their inheritance. The Lord himself goes before you and will be with you, and he will never leave you nor forsake you. Do not be afraid and do not be discouraged. Nakadungog na ang anikit, ang istoryakit, diwali man sa simbahan, no? Murag nag-series po tayo sa una, no? Sa Old Testament. Naitabuan ni si Moses, tiguang na kayo, di ba? Hindi nga 120 years old na siya. Dili na sa makalid. Grabihan, okay? Si Moses sa dihang iyang gilid ang Israel, nag-edad sa 40 kapi na to. Nga, isibat sila ba? Nag-wander sila 40 years. No? Niabot na siya 80 years old na sa pagkuha niya. Grabihan? Katong pagsibat lang sa Israel? 80 years old na siya. 120. Grabihan ang itong panahon lang. Pusgan niya pang 120. Tungkol sa pagpakasa sa mga tao sa kasod sa appeal sa Promised Land, ilang generations ang mga kasod katong mga bata, ang kabat sila ni Joshua, bata pas Joshua ni nga time. So si Joshua ang nipuli ani niya. Igor sa nakakita, ang mauna siya ang sa kasod. Ingon man Ginoo nga kamo nga generation mga kasod so pakiro mo nga generation na appeal ilang mga anak kay kasod. O katong mga second or third generation ng nakasod. Okay, ang katong mga atong nga time mahurot yun sila kamatay wala kasod dito sa Promised Land. Ang gingon niya. Ato dito sa taman. Basta ningon siya nga atong rito nga flowing milk and honey ang gingon ko dito. So abundance kay ang lugar ba. Ang mga tao bad lungon mo kayo sige supak sa Ginoo ana sige yaw-yaw mo to naglagot yung Ginoo nagdugayan nga way makasud ninyo nga ato ang ayuta. So si even Moses igor siya naglantaw nakakita siya nga mauna ng lugar pero di sa kalabang sa Jordan rebel. So naitabo ato namatay si Moses before ato dito lang umot wala Namatay mo siya. namatay ingon na namatay siya pero wala di cannot lead anymore. So nilid ato si Joshua Wala edad ni Joshua. Di ato nang isgutan sa nurse nga mga verses Basa Bible from kabaw pa. So mao na importante mabasa tag Bible para may bawat sa story kay nindot kayo kung basahon nimo ang Old Testament kay naa din mga war, mga kuan, mura salida ba? Kung salida siya nindot kay tanawon kay sige sa gubat So mao ni ingon niya si Joshua. So ang akong ipunin ka verse ingon siya, be strong and courageous. Do not be afraid or terrified because of them, for the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you. So dili kuno angay be strong and courageous sa Bisaya na. Sa sabutan na. Be strong and courageous. Magbalig-on ug maisugon, di ba?
Moingon niya. Yeah. Do not be ayaw kahadlok. Niya terrified unsa mo na? Ayaw kalisang. Ayaw mga term to. Mga ano? Ayaw kahadlok, ayaw kalisang lain niya na dyan. Moing kag magmalig-on ka niya. Magmaisugod. Ayaw kahadlok ug ayaw kalisang. Tungod nila kay ang Ginoo magauban kanimo ug dili ka ginyabiyaan ug pasagdan. No? Pagayon ka ba nga bisan pag unsay mga tubangon ani nga time namoy promise ang Ginoo kung mabasa tas Bible ay mga promises ang Ginoo ba nga. Di lang ko mo jump og lain passage pero naagi magipanulti ba nga. Kung anak kanya di kanya pasagdan. He will not let you hungry, no? Di gyud ka maggutmat kay di man siya ganahan makasa katungod sa sitwasyon. Kundi ikaw pagita sa faithfulness niya nga naghuwat gyud ka sa iya pagabuhaton niya sa kinabuhi. Manang uban di ka gwanta walay kwarta, number one option buhaton pangutang. Meaning wala ka magpaabot kung si buhaton si Ginoo diha sa imo. Kay moanam ka opportunity mo niyo kanang koy kailang mapautang. Di ba? Pero ang giwat sa Ginoo is sometimes timing gid ba? Ang timing bitaw. No? Ang timing sa Ginoo. Kung sa gid ka kun pareho lang uban mo kita ka. Kaya ito nakita mo ganina. Before siya nakuma mila, bipusta siya sa loto. Atong kita atong lanak ba? Ya pag ginaulian siya nakadaog siya. Pila to? Pila to daw niya? Billions? Ya siya ang ino si Irin up no giun sa nimo pagkuan. Giun sa nimo pagpusta ang loto. Scratch man, scratch. Ni scratch ang usaw milas. Anang adlaw nakadaog na sa $200,000. No, yan ano, grabe kayo ba kung when it rains, it pours. May ingon yan. So kung mauwan, gabi yung kayo. Musugod lang yung grasya sa Ginoo ihatag na niyo. Magsigi na gina siya. Di lang yung habo-habo ra ginagmay, kundi muuwan gyud siya. Really force bubaha gyud, overflow gyud ang iyang grasya. Mo na kamao lang ang huwat. Para na uban nga. Para na karon discouraging para ako 40 years old na gugo, di ba? Paano ko ang unsa ba ako nahimo for 40 years? Existing yung kalibutan. Pero kung tanaw din nimo pareha na mga dato is kalibutan nilang Warren Buffett. He acquired most of his assets. Sa din niabot na siya almost 60 years old. More than 50% siyang asset. Niya, siya goy number 1 sa unang pinakadato nila. Nagidunit lang niya ang iyang sobras katunga dito sa kanang foundation ni Bill Gates. Yan, na-appeal po siya sa pinaka world richest person. Ang ayari yung sekreto is live a happy life. Learn to invest in something. So, ang iyang ibuhat, ang iyang balay, ano sa ito nagpatayo, maorgi na siya, wala siya magpuyo og mansion. Kung sa ito yung bahay sa unang panahon, maorgi yung bahay ng control. Oh, yung auto karaan. Ya, tag-iya sa mga dagkong buwan, tag-iya pa sa jetliner o plano. TV station. Diba? Laptop siya. Kayo ba mga inana, bito? Kayo nga ba? KFC. Nagsugod ang KFC, murag ako ng puno, ako masayop. 60 or 80 years old na tag-iya na. Pag-retire niya, wasay kwarta. Bisuway sa cook-cookan, sige siya, kadagan siya ma-fail. So yung gibuhat, nag-cook siya og chicken, niya yung gibalik, yato ni boom, di kusog. So pagkita, balilipawan yung tanan bitaw. Kaya yung tangan, usay discouraging, pero watak ibaw. Na ubang artista din, diyan ang edad 40, wala sila sikat. Yung, tagay mo, 50 anyos. Yun nga. Kung ano yung be strong and courageous, lagi. Pagbalikon sa kanon na maisugod, so sabot. Although na time na shaky, pero feel lang ko sa kung deep in my heart karong panahon na. Atong mga niagi mga semana or how many weeks, mura kong week bitaw. Pero na ako ba nga, kanang, mura mo ko, nahadlok sa sitwasyon kay yun lang ka, wala tayo trabaho, pila na kabuwan. Hinana ko Lord, mag 6 months naman Lord. Pero after a while, nga na-interview ko dito sa katong akong giatuan, murag ni dasig akong heart ba? Murag ni feel ko something babalakan di ko something no nga. Ang mga tao, ikaw nag-uol ka, mga tao di nagtanaw sa nimo nga angayan, ganaan ko sa giya melas nga. Pwede ka talaga mag-apply sa amin. Pwede ka talaga. Yan na siya. Yan na itong tag-iya bitaw. Yeah. Ako lang na ko depende kung sa outcome na ugma maadto mo ko niya. So, kung sa masabutan, we talk as Christian talk lang yun kay di mo ko pwede nga akong iko ano. So, istoryahan ako siya. So, mo na yun, be strong and courageous. So, makita na ko nga, kinalang yun kang magmalikon kanunay, no? Di ka magluya-luya, di ka magya-ya-ya-ya, di ba? Niya kailang magmaisugon, no? So, magmaisugon, tang pang-apply, di ta kung nakas ka isog di mo mahadlo ka, di ba? Kung nakakaligod, bisa kung sa pa yung agi rin, makakaya rin ako. Kung nakas ka isog, di ka mahadlo. Ato ni agi, mura pa ni talaw na ba? Hadlok na takit. Iya, pila na kabuwan.
karong pizza 14, karong Monday. Kuha na ko diri wala 6 months ako diri sa Cebu. Yawa gyud, di ba? Kaana iko ba nga makita nimo nga, di ba? Makita nimo nga ang kanini abay tang paminaw. Makita gini mo ba nga ang kompanya na abay nahimo parehan akong kaso nga awa ko kabalik dito. Wala gid sila hinabang kami sa kapila pamingon ang gobyerno nga tabangi sila. Wala sa minaw na hindi mo wa may ikuan na sa may matabang nimo kung wala mingon sa ilang nang gisakyan no nga pwede ra ka mag skeletal force nya niyong gobyerno work from home. Di pasakyan na po di ko na pwede ang work from home kay mao nimo daghang di ko na kami istorya pag mga kon man ako na feel nga kung mag-asa ka og kompanya, ang kompanya mo asar na nimo kay gisulduhan kaniya pero afterwards kung ikay manginahanglan gid niya kalikdan na niya. Ya kung mingon sa ang gobyerno sa imong saligdan, dili man gud makita sa tanan sa presidente, di makita nga tuwa sa nasyonal ba. Ang magpalusok din sa lokal may mag politika mo gud. Moasa kag tabang kay taxpayer ka nagbayad ka. Nya mo ka daw sinabang. Kay ang gisiguro hatag kato ra kung duol sa ilang kuan, di ba? Wa ta hibaw sa pagi pero wag kita ko si daggoy ng pila-pila pa ng form para ma-qualify da ng kuan. Mano ingon siya, do not be afraid and terrified. Ayaw yung kahadlok. Layo ng hadlok. O kalisang. Saan ang kalisang? Ang hadlok ka na rin yung di kumuha to. Kaya hadlok ko. Pero kanalisang, grabe yung syagit. Kabantay mo na kita mo sa liday mo syagit mo. Di lang na kaya hadlok mo na. Nalisang. Ano? Ang murag magdaog na siya sa imong reaction. Kaya kung hadlok ka, wala pa kayo magsuod. Hadlok na nagsugod. Kung nalisang na ka, nanang sa punto ba nga murag nagkurog na ka sa gabi mo na yung nalisang siya. Ingon siya, for the Lord your God goes with you, and He will never leave you nor forsake you. So kung magsalig ka sa Ginoo, may anak ka sa Ginoo, ningom sa siya sa Bagong Testamento, Old Testament ni. Ningon siya sa Bagong Testamento nga kung imong dawatong Ginoo, ibalik mo to istorya nga. When you receive the Lord, the Spirit of God lives in you. Ano sa puyo nimo, di ba? So siya kanunay magauban kanimo. Siya mo provide mo comfort, siya mo provide nimo kanang mo review kung sometime kayo ka sayo pa nang ibuha to. Di mo ni maayong pinahanglan mo kung mo grow up, di ko need nga mauwawa niya mga ubang Kristohanon sa akong gibuhat. So mo ni ingon niya diri nga ayaw kahadlok kalisang kay ang Ginoo magauban kanimo di ka ginyabiyaan. Di ko na kay biyabiyaan. So usahay lang wala mo tay ang atong pasensya ba. Di ba? Atong pasensya murag kay mo tayo sa ang puti. Murag ang tao la purado gusto siya on the spot na, di ba? Yung nga gusto ko ani kinang karon dayon. Pagdali kay mo ni. Yung ano ba? Yang Ginoo di mo pwede na nawa pa istorya. Kay gusto niya when you receive something, you learn something. No? Igdawat niya nimo ana kanang ka ibaw sa kang anong masigagi ano na panimo kon. Kay ka ba nga everything gud nga makadawat to something kasi no kana maguluri mahimaya ang Ginoo biro. Kay ka nga ang Ginoo lagi ko yung timing. Ang Ginoo lagi igabot sa time bitaw sakto nga panahon kay nga sus ang Ginoo makatestify ka ba? Maayo gid ang Ginoo sa mong ginabuhi kay ato nga tayo magupami ko na sa Ginoo unsa na kami di ba may na mga points bitaw nga butang nga sa sitwasyon para makakat-on kag sa kabutang nya dili lang kay ikaw ray makakat-on kundi ang mga tawo nagtan-aw sa imong palibot bitaw no ang kausaban sa imong ginabuhi dili ikaw mismo maka benefits kundi ang mga tawo nga nasa imong palibot no kung ikaw isugi ka sa una or habugiro ka sa una karon dili na ka maisog nga kalmado na ka di na ka bugiro ang maka sana ang maka-benefits ana ang mga tao na sa imong duol di na sa isog pare sa una di ta kaduol karon kuan na lagi sa kanang easy na kayo dali na kayo sa approachable na siya sa una di mo sa approachable isog mura na sa mamanghag din na mura na sa iro bago ng anak ditso ulit tagkuan ba karon okay naman sa sukay siya na Kristohanon ba mga anak. So mana, nindot lang kayang promise sa Ginoo din nga di ko na tayo pasangdan. Kung naata sa kauban niya. Ang ato lang kailangan magbalik unong dita. Magbalik unong mga isugod din.